tanan. Ulan kaayo gyud. Ganina nahadong gani kay dapat stress pa nang i-deliver. Manyahuman kay ulan alas 2 pa lang isugod na. Natuyog ka man. Napunta pa dahil ka. Naglungag ka ganon. Grabe yun ang ulan. Nakasayong ma'am. Ay, nakasayong. Daghan kaya kayo po, ma'am? Ha? Daghan lang eh. Ako lang ba siya? Lagi mo mo eh. Alas mo pa ang ulan. Good. Bertin, ito si Ma'am Susan. Yes, ma'am. Bertin mo kayo din, ma'am. Hindi mo na pamali ang binigay ka rin. Kaya niyo yung Bertin na unan. Gabay din ang Bertin namin. Ano ni panalangin na ng ulan, ma'am. Paano naman ta maulanan, ma'am na? Gani. Hanggang na buka pa dahil ka. Ang sabi mo, gano'n ka ka-bisita? May ragot ko siguro mga silingan o kaling suon ako. Panggabi dahil ni. Karong buong alas 5. Gano'n, mag-deliver na lang din namo kay bahaglok ni basig maulanan ba? Bisig ka ayo na, basig wala ni cake no, wala ka iblong. Kumain na lang na, ba't ko naman ito para naka-iblong. Daghan kaya ni ma'am? Daghan kaayo na siya, dapat nakasabayan niya nag-biscuit. Hindi na, pakiabrit ko diri ma'am. Daghan kayo na, pila ka bukit gusto ni mo? Isa lang isa lang Di ka gusto daghan? Di ka gusto daghan? Kung daghan di Mayo. Pero gusto ni mo mas may kitong daghan no? okay, daghan mo. Daghan makakaon. Pila edad ni mo ma'am? Wow, imuha gini dili mi mamali ani deliver kay namali na ba mag-deliver sa una. Sige ma'am, pa-open ko diri ma'am. Inadya maki kan pa-open na ko diri. Wow. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, ma'am. Nakoy message asa ni gikan, Happy birthday, happy birthday sa aming pinakagwapa o pinakabuotan o pinakamapinanggaong inahan. Mama Susan, welcome to the golden year of your life. 50 na dyan ka ma, pero bagets man gihapon. Wow. Always be thankful na ikaw among inahan. Salamat sa tanan ma, wala mi laing wish, kundi hatagan pa, pirminti sa Ginoo maayong panglawas. Ug unta, unsa pang imo mga pangandoy sa kinabuhi, ihatag unta sa Ginoo. More birthdays to come, ma. Palangga kaayo ka namo, Ampingi kanunay, imong kaugalingon, and always be positive lang sa mga problema. Naarami pirmi, mo suporta sa imuha. God bless mama, unta, happy ka sa surprise. Pasensya na dyan kay mo lang akong nakaya. I miss you mama, miss kay ka namo. Nako, I love you so much from your loving family. Unsa imong birthday wish, ma'am?
Nag-wish na ko nga unta. Tagaan pa niya kung ginuugbog ang lugar sa kinabuhi. Maamo mo po nagpa ang aking mga anak. Naman sa doon ako sa mga anak. Wow. Unsay mga salti sa nagpa-surprise ani? Salamat sa akong anak. Huwag ko nag-expect niya. Inunahan niya ang akong birthday. Ma'am, love jud kay kanila. Sige pahilak ka sa imong birthday. Unsay imong gibati, ma'am? Kalipay, ma'am. Wow. Gikan sa amo ma'am, sa imong pamilya. Happy birthday. You enjoy your maulan na birthday. O kuyag ang tuyog ang imong mga pamilya, imong mga anak, kuyag imong mga silingan, mga pariente o imong mga apo, o tanan nga nagmahal sa imo ha. Nalipay ka ma'am. Nalipay ka ma'am. Yan, sobra sa kalimay. O napod kay papel. Kita ka dito sa inyong balay. O, ihatag mo. O, napod kay pa-picture print kay lakana. Ikaw na. O, wala imong lipstick. Hindi man nato kaya bitbiton. O, napod kay pabalon. Yan. Lalasa ka. Nasad kay heart kayang imuhang cake. Ang among pag-ampo hatagan kag maayong lawas ug taas nga kinabuhi kuyog ang imuhang pamilya. Once again, happy birthday. Isulti ko rin ma'am, sa imong gusto isulti sa imong anak. Makita na niya ma'am. Nak, dagang salamat. Salamat sa mong suporta. Huwag ko nag-expect niya. Inunahan niya ang imong regalo sa kuha. Salamat kayo. Santos langit ako kong kalipay. Makahilak ng puto. Once again, ma'am, happy birthday. Thank you. Sige, lingkod ka diri, ma'am. Lingkod sa ka, ma'am, ha. Katikran sa ka, ma'am. Lingkod sa ma'am.